Aniya na sila, nagpaabot na. Paghapit na mong ngit-ngit, sige ligo na. Yo, what is up mga kuys, no? Yuki PH back again with another video. And today, as you can see, no? Yee! Lahat na akong attire. As you can see, natin mo rin nga bit entertainment purposes only. And for today, no? Ang ating storya ni karon is something else. And today, nakita nyo nakabag ta. That's right. Excited na mo gumuwas ko balik, and I want to show off them my skills pag-abot sa klase, no? Alright. Diba, gimi nga nung tag-klase, no? So, pinatakabulan mo like klase-klase, and gimi nga nagigusto mga classmates, and sa mga barkada, and sa mga crush, and sa mga schoolmates, and sa mga teachers nga hilig kayo mamagsak, no? Muna na akong topic karon sa akong vlog, no? Ang atong storyan karon, no? Unsa ang akong buhaton, inigbalik sa klase. Are you ready? Let's go. But before that, roll intro. Let's go. Going hand in the air, it's like that. So bago ang tanan, no, ako day pailayla akong kaugalingon, no. Ako day si Daniel Padilla. Nga igsoon ni Daniel Padilla nga katong nagplay bitaw sa katong She's Dating the Gangster. Sabi nila, kapag in love ka, So karon guys, no, ang atong storyahan kay karon kay kung ano mga butang nga akong himuon inigbalik sa klase. So kapag naman ta gimi nga ta klase, no, pero gini akong mga butang nga himuon ako inigbalik sa klase. So mo na ni mga butang akong himuon inigbalik sa klase, no. Pinakauna, no, syempre mumata kita gikan sa tong bed na, no. Mumata ta sa tong bed, pagkahuman maligo ta. No? Pero akong iligo na kay tulo ka kabuong nga nagsagol nga coconut oil, baby oil, o holy water. Kaya para inigligo na to, no? Banal kita sa mga mata sa mga girls inigabot dito, no? Kaya kita ba mga gangsta ba no? Sana So, kinahanglan, no, maligo tagtaro nga pero tulo ra kabo, no, with holy water, no? Timan inyo na holy water ato iligo kay para ang atong kuan guardian angel sa tong likod, no? Kay grabe kay kusgan kay bagay nakaligog holy water ang iyang gi-guard, no? So, magkasakay na ko multicab, no, di ba? Maabot mo tas gate ana, no? Dami gid mga guard yung ngayog ID na, no? Pero ako, isog mo ta, gangster man ta, no? Gangster ta, di ta magdalag ID, no? Kabalo ka si dalon ako. Ang dalon ako kay certificate nga dili ko PUM nga PUI. What? No? Dili ko PUM o PUI. So ako to ilang para sa guard nga akong certificate, no? Ingon akong guard nga. Mangayo magig ID. Kumala og para sa guard sa akong certificate nga dili ko PUI o PUM, no? Sulod ko dito sa gate, ako, bye guard. See you when I see you. Gahay ba tabi mga gangster, mga naman na mga gangster, ba? Gangster gano. Dapat nga ning buhok, dapat nga na, tapos laki panyo dre, no. Wala ko dagon. Binakpayan pinanaan na gido. Pag human ako, no, nakasulod sa eskwelahan, no. So, yeah, bro. Oh, nagbag ako, gangster na yung dating tumadulog sa eskwelahan. Nya, gitawag mo ko sa isa guard, no. Gitawag ko sa isa guard. Ano isa guard? Oh, hoy dong. Ale kay na ako'y thermal gun dre. Thermal gun, no, ito bitang pusil bitaw nga yan. Ana bitaw sa mong agtang kung ilantan baka wala, no. Ana rin tong guard nga. Gahit yung guard ba? Mga nang guard nga. Ale dre, kay sa be? Uy, positive mga dong. Positive nga unsa, sir. Positive ka nga guwapo. ako lagi cari mama muda. Nabayutan ang guard sa ako ang charisma nga gangster, no. Abi daw positive ko sa COVID. Positive na ko magwapo rin. So, dibalos po ko. Nagdala ko thermal gun. Hala, sir. Positive mo po ka, sir, oh? Positive nga. Unsa? Guwapa. Positive ka nga way uyab, sir. Boom! Moto. Apit ko na kick out dito sa mga eskwelahan, no. Kaya nasuko ang guard niya. Ako siyang ingato, no. So, muna to. Nakasulod na ko, no. Backlight ka dito sa hallway, no. Mag-hi-hi ko sa mga girls. Bagay. Gangster, minabiya, no. What's up, girl? Yo! What's up? Pero hindi mo kita kauyab, day. Kung hindi, may ibog na to, ni day. No? Wala, may ibog na to. Inigsulod na ako sa classroom din, no. Inigsulod na ako sa classroom, no. Isa-isahon ako nag-thermal gun ang akong mga classmate din. Classmates, ayun mo katingala, dili ni hold up, kay wala hold upper nga ni katisyoy. Labi ka pilingon. Kani, parehas sa guard, positive nga way uyab. Uy, positive nga piliag bae nga gwapa. Uy. Bayot. Guman ako yung ato, no. Dito na din ko sa akong crush na yun. Mukha na ko sa akong crush nga. Kani, si crush na yun. Agoy! Murag positive gini nga magkita, crush. Moto, no? Wala ko akong feeling sa akong crush. Kadog si crush moto. Yeah, wala din ko i-crush back mo rin to. Ingan na ingani, din ko rin, no?
Unya, first subject na rin na mo, musulod na itong maestra din, musulod na mo, nahanap mo maestra nga, okay class, get 1/4 sheet of paper but don't write your name or write, write your, basta, isulat ninyo unsay COVID. Ako, gangster man ta, no? Sir, musta mang evaluation? Mga na din nga, ay, okay naman, resta bagsak yun. Sa evaluation rami makabawi. So kapuntahan ako sa teacher, mga classmate diya, mga palagi sa mga classmate mo, na gini sila nga. Grabe gini si Yuki ba? Believe na ko na gangster na kayo ba? Di nagit siya mo hadlok mo tanag teacher kung mustang evaluation. Ako gangster ako din hari sa classroom na mo na yan, muna na ko diyan. Kuya kog tubig ito, irisa na blackboard yun nya. Dai ko yung papel, tag isa kapad. Kunya no, kana day mga classmate na ko nga dili mo pa kopya sa una no. Ako din nila paruhog manual. Basta mo ng mga answer, gamit ni mo nga mamata ka exam tanan. Pastar man tanan. Sorry kay Boss Yuki. Sunod, kopya ako na gito bahalag social distancing ang taling Koranan. Nga na to dapat gangster sa classroom para respetuhon ta ba no. Bisa ga taas na buo, pwede na kamahimong gangster, maganahan ko. What up? Maganahan na ka ba no? Alright. Sunod no, kato daw mga barkada, mga team Vovos no. Ingnon din ako nga. Kamo kay ako, sige magpangopya ninyo ha. Inyong mga answer sunod, dagko ha. Dagko ang letter kay wala, social distancing na to mga lingkuran Andre. Dapat haud kita may mga dancers o mga gangsters diya sa ato ang eskwelahan. So dapat kita magpagaygahi no. Alright. Pero no, kanay din kung tapad ming crush ana, dili ko sugot nga mo tuman mi ng social distancing sa classroom. Dapat tapad ming crush gyud kay talagsa na mahitabo ng kinabuhi no. Samtang mo pata namatay sa COVID, tapad sa tong crush ha. Dapat ingana. Alright. Ano dai no. Humana to mga klase tanan no, may ana no. Kay last subject naman so dili na to nasudlan kay mura magdianda mura magsudlan last subject mo to dito mosulod last subject no. Syempre naanda naman nato na may ana dito mosulod na pero ate grabe daw. Mo ato ni kog Robinsons guys mo na ko last timuon mo ato Robinsons mo chick hunting ko dito nya. Hi girls, are you single? I'm Yuki the gangster. May ana ko dito nya. Hindi di ka punta ka uyab. O nito, yun og balay. Gabi ato hilantan ko. Di COVID ay ko.